guys, si Ruby Provinciana. Andyan nami diri sa kalsada ron kay nagatang mi og series kay moadto mi og dumagitin. Ja salamat di sa ninghatag na mo kwarta ron ning pada taga US ni si guys. Ja. Salamat kadto nimo sis. Sa imong gi-share nga blessing, ja makasuroy mig dumagiti karon. Diyan agang prinsesa oh. Hala nagahilagi kanak. Magmodel ka? Dari si Nico o si Crystal Ann o si El Diponso. Si Papi. Ja, tanaw na to dito guys kay magsuri-suri raman mi dito maka tuneb lamang mig dumagiti. Ja, tanaw na to dito guys sa Dumagiti kay basig magsuri-suri mi dito sa Boulevard. Plaza Boulevard sa Dumagiti. Hala makatun di ko to Boulevard. Wala pa'y kuan. Sugod pag close sa pandemic. Ikaw na kanto naka Boulevard ay. Katuro lang last. Itong niyangi. Di ba Boulevard ba? Wala. So musuroy mi ron sa Boulevard sa Dumagiti. Di excited na kayo may kay first time makaadto dito. First time di ka nga. Dili sukat ba? First time ni Papa sa Boulevard. Ah, Nakaadto na ko Dumagiti sa laing ko an. luwi lamang pud ka. Diya ka nang diya ganahan mga Dennis Cristel o kanang mga lakaw bitaw mi guys diya. Kanang mga lagi mi ganang mga Dit. kwan sa Manginasal. mag-inasal ba ito? Di rin, mag-inasal di ay. Chowking. Chowking mga distiagi guys, nag-chowking mi kay na lagi pininghatag nga kwan. Wala mo ni uban kay kuwang ra jud among kwarta among rang i-budget. Diya salamat usab di ay sa ninghatag namo karon og kuan. Makasuroy mi. Natanaw na to dito guys sa Dumagiti. Bye-bye! Guys, nanami dari sa Liluan Port. Diya, pasakay nami sa kuan, may mularga ag alas 10. Diya ka ng agamay di na anak. Hala siksiha pud ni muday. Sakay nami sa Mayo Shipping. Oh. Gilhil lagi ka. Ano po? So mangita mi og kana mo siguro imong dream car call. Nicole, mo ni imong dream car? Kung kana ba yung dream car ko no? Gopleg. Connection ka dili taga diri ra ka. Asa din sa mga ay pura din ako no. Nangarap mo diri ang inasal sa likod. Udah great. Na guys, sa kapila ko dari kay ang taas sa digtira dari sa kuan ni Nasal. PM. A few moments later. So gabaklay mi dari guys sa kuan Boulevard. Okay, magpicture ko no sila dito sa kuan si Cristel sa I Love Dumagiti.
Dali kay rang kainit. Parang kainit guys, alas 2. Hala. Baod na ra ba? Sa ladyo pa dito ko anak, pwede na ta mag-shortcut diha siguro. Nay mga kuan, dagkong barko lagi. So mao ni Don Natalio. Ay, Don at Tilano di ay. Hey guys, kaya ito Miss Pikas. Kaya mag-picture ko na sila dito sa katong I love Dumaguete. Masiguro na wala lagi I love Dumaguete nak. Welcome. So na ignorante sila sa lingkod sa. Ay, gipagkapoy. Kapoy man day mo. Pangkapoy. Diyan na day mga upi bar diha oh. Baod na. Kusog-kusog baod. So nice kayo yung kuan diri guys, view. Dato dito plaza dito arang kainit. Arang kainit kadto dari. A few moments later. Okay guys, manguli nami guys dyan na alas 4:30 kuno ni mularga. Dyan kuyawan ko kay arang kabaod na. Yeah. Madlok ra ba ko? Kuyog yun din na. Yapan na niya ka. Mukuyapan jud ko ngani ka baod pero dako. Ano bro? Nandiyan mo yung marimar. Kaya binuangan ko nila guys kaya nakabaod jud siya. Asa ra ba ko sa katao? Ay sakay ko yugas sa sakay. Hi. Palit sa tubig. Pero okay naman ni kay Nyera. Ay, wag duha oh, wa may napalit kay Way napalit pero dami ng grocery rami og Pero bit-bita rin oh. Bit-bita rin pa. Alam mo ito kay dako ni si Ja. Pwede ay. pinapalit ka tayo. Isti man kayo. Lah sige, buto-buto na ra ba? Kuyawan ko guys kay kuan, baud. Igo raming nanunod dito pero namin ng grocery ramig gamay kay na naman may grocery diya Sabado. Tapos taas. Nga, malipon ko dito sa taas.
Palipog lagi ko dari na kay mas kuan. Stari yung duha diha. Saan ka pa? Sudong na mi uli. Sa kuyawan ko kay kuan kanang bagod. Bagod ka sa dagat. Maliang kapuanan. Salamat kay Kadyo sa nag-sponsor nga makalaag bidari. Ayun na, nalipay ka prinsesa sa karang initan ha. Nasulog ka hanggang sa sumusuroy na to sa boulevard. Kaya na sila makasuroy na to sa boulevard. Tsara man timing man nga kainit. Salamat. Salamat. Thank you so much, Tita In daw from USA. May pa silang Baud Kadyo. Baud. May pa sila guys kay pila ka tuig sila wa pagkakano pila ka tuig. Kaya sila wa pagkakano kay katong si Ali ini nga tumi. One. Kanang choking me. Sa kay akong Paris kay di man ang ganahan mo pang choking. Ano ito mis manginasal. Dito na. Ja, salamat Kadyo. Ja, Ginoo na lang may mobiles ni mo sa imong kaburutan, sa imong i-share na mga blessing. Ja, ako i-share sa uban. Matuwag i-share po na to sa mga pagmanggan. No? Pagmanggan sa uban na. May mga bata dito ang silingan. Ako i-share di po yung gihatag. Ja, salamat Kadyo. Bisag, malipay na Kadyo ni guys. Gamay nga. Kuhan ka lang. Gamay nga. Gamay ramong kalipay. Gamay ramong kalipay. Makasuroy lang mo sila.